Bo! Tanaw na to ni be. Musta mga mami, mga mamshi. Grabe. Hashtag nagkuha po niya biyag. Good morning. How are you in the Philippines? Muna ningon sila gaw nga gikan ni Australia Digirans ganong puro lagi ni itom nga ang mga tao dito sa Australia puro man puti. Di man nabot ipasabot nga kung gikaglaing nasod puti tanan naon sa day ka. Anam ganing leon nga naa sa Afrika itom red color nga puti man. Ang giraffe, ang camel, daghan man na dito sa Afrika. Yang mga tao dito sa Afrika, ito man. Apilon din mong hayop. Ang saday ka. Iniuban mga kuhan kayo, pilosopo kayo. Dili biat na to tanan iagi og kuhan ka ng pinilosopo. Kaya nato panginabuhian mo yan eh. Naraw. Ang saday ka. Buntag. Ano wa man ganitindog diha, day? Tulog ang bakaw. Karon limpyuhan ni ilahang gipuyan. Nga paghuman paliguan sila. Mabuntis mong gani. Na pakanon dayon nato. So far naka-adapt na sila og hinay-hinay sa ilahang puy-anan gikan sa Australia. Ingon man gud nga ang uban nga dili daw mo succeed ang dairy farming kung gikag Australia kay og dadon res Pilipinas. Kay init daw sa Pilipinas. Hello. Init kay ang Australia eh. Dili biabot ipasabot nga kung gikan didto sa mga lugar sa mga pariner init didto sa init diri sa tua. Siyempre mag-study pud tag geography pud no. Oh. Mas init biyang Australia kontra sa Pilipinas. Puti lang mga tao. Parihara na sa gingon nga nganong ito man imong baka nga gikan ko ning Australia puti mag Australiano. Ay mag Australiano ni habal. Noon sa day ka. Bitaw. Aning pag projects panguma. Nahanglan po yun ni nga mahimutang malamon dili lang sa technical side kundi sa uban po ng mga espeto. Amo siyang gi usab ning kuano. Usab na mo ning design. Wala na namo gi pa horizontal gipa vertical na namo kay para ang ulo sa baka makalusot basta iyang liog inigkaon niya ito ginani before manggod inani among ginabutang ibabag mo na mo to. Babag unya dili man kalusot ang ulo sa baka una nga amo siyang gi pataas og butang ang tubo kay para dili maglisod ang baka inigkaon. Tanawan ninyo sulod siya kasulod ang iyang liog pero dili kagawas ang iyang lawas. Kung iinani dili man gud ka abot iyang abot niya diha sa kuan ba kabut niya na nga iusab na mo ang design sa pakananan lang. Muna yung mga recent development sa atong pagpamuhi og baka dinhi sa Albores Farm.